Panultihon 6. Anak, nakasaad ka ba nga ikaw ang mubayad sa utang sa laing tao? Nalitag ka ba sa kaugalingon mong mga pulong o nabitik sa kaugalingon mong mga panaad? Kung mao ka na anak, ubos ka sa gahom niya ng maong tao. Apan ani ay paagi nga makalingkawas ka gikan niini. Adtuas siya pagdali o pakiluoy nga pasayloon kaniya. Ayaw kini katulugi. Kinahanglan nga makalingkawas ka sa litag sama sa langgam o sa lagsaw nga miikyas gikan sa mga ngayam. Taong tapulan, kinahanglan nga makakaton ka o patulun-an gikan sa mga hulmigas. Wala sila'y pangulo o dako-dako o hari, apan magtigom sila sa ilang pagkaon sa panahon sa ting-init, alang sa tingtugnaw. Magpadayon ka ba lamang o katulog taong tapulan? Kanus-a ka man mo bangon? Moingon ka ba lamang, mutagpilaw lamang ako kadiyot? O mangyugpos una ako o mupahulay o kadiyot? Apan samtang matulog ka, muhasmag kanimo ang kawadon, sama sa armadong tulisan. Ang walay hinungdan o daotang mga tao magsuri-suri aron lamang pagsultig bakak. Mukidhat sila o musinyas aron paglimbong kanimo samtang naglaraw sila daotan diha sa hugaw nilang hunahuna o kanunay nga naghaling og kasamok. Tungod niini, sa kalit, may agom sila sa kadaot o mga pukan o dili na gayud makabangon. Adunay 7 ka butang nga gikasilagan sa Ginoo o dili siya makatugot. Ang garbusong tinan-awan, ang bakakong dila, ang kamot nga mopatay og inosenteng mga tawo, ang hunahuna nga maglaraw daotan, ang magdali pagbuhat og daotan, ang bakakong saksi ug ang tawo nga maghaling og kasamok, tali sa mga managhigala. Anak, buhata ang gisugo kanimo sa imong amahan ug ayaw gayud kalimti ang gitudlo kanimo sa imong inahan. Itisok ang ilang mga pulong diha sa imong kasing-kasing ug isilsil sa imong alimpatakan. Kay ang ilang gitudlo magtultol kanimo kung magpanaw ka ug magbantay kanimo panahon sa kagabion ug magtambag kanimo panahon sa adlaw. Ang kasuguan mao ang suga, ang mga pagtulon-an mao ang kahayag, ug ang pagbadlong mao'y magtudlo kanimo unsaon pagkinabuhi. Makapalikay kini kanimo gikan sa daotang babayi ug sa malamaton niyang mga pulong. Ayaw patintal sa iyang katahum ug ayaw palitag sa iyang madanihong mga mata. Mahimong bayran lamang og usa ka buok pan ang usa ka daotang babaye apan ang pagpanapaw makaparot sa lalaki. Makadala kabag kalayo diha sa imong dughan nga dili masunog ang imong bisti? Makalakaw ka ba sa nagbagang uling nga dili mapaso ang imong tiil? Mauusab kini ang mahitabo sa taong makigdulog sa asawa sa laing tawo. Mag-antos gayud ang magbuhat niini. Dili tamayon sa mga tao ang kawatan kung mangawat siyag pagkaon kay gigutuman siya. Hinuon kung madakpan siya, kinahanglan magbayad siyag 7 ka pilo ug ihatag niya ang tanan nga iyaha. Apan ang mananapaw walay maayong panabot. Gidaot lamang niya ang iyang kaugalingon. Kulatahon siya og kawad-ag dungog og maulawan. Dili hitopngan ang kasuko sa bana nga mga bugho og dili masukod ang iyang panimalus.
dili siya modawat og bayad og dili mapuypoy ang iyang kasuko bisag unsa kadaghan sa gasa nga ihatag kaniya.